Number 1. Teacher ka. Naa kay estudyante nga grabe ka pasaway nga maglagot na ka. Usa ka adlaw ni ana niabot sa imong huna-huna nga unsa kahag imo siyang paminawon og istoryahon nganong ingon ana siya. Ug didto nimo nahibaw-an nga problemado di ay siya sa balay. Kulatado siya sa iyang papa, haska iyang mama, ug mautong ingon ana siya kapasaway sa eskwelahan. Dayon, sa imo rabang pagpakig-istorya niya, lapas nag-alasingko nga maoy imo untang ting uli. Ug nakahuna-huna ka, lapas naman eh, kapoy naman akong lawas, unta. Dayon, wala naman ilabot sa akong sweldo. Pero nagpadayon ka. And to cut the long story short, nabag-o ang bata, totally. Nakahuman og eskwela, og karon professional na, grabe na kabuutan. Unsa imong bation? Ikaduha, nurse ka sa ospital. Kapoy imong trabaho, bahas-bahas sa matag kwarto, dayon gamay ra imong sweldo, day nay usa ka pasyente nga tan-aw nimo kinahanglan istoryahon ug paminawon kay naay problema. Mautong bisan sa imong kakapoy, dayon wala na untay labot sa sweldo, imo siyang gibisita regularly, giistorya, gipaminaw sa iyahang mga kasakit, and before ni uli, gipatawag ka o maluha-luhang nagpasalamat sa imuha. Unsa imong bation? Kalipay. Na-gets na to, mga igsoon, ang punto. Kini akong pamalandong mauni. Ang kalipay naa sa mga butang nga wala na ilabot sa bayad. Ang kalipay naa sa mga butang nga lapas na sa makaya sa imong lawas. Do you agree? Ikaw igsuon, naa ka kay experience nga ingon ana. Unsa imong experience nga nakasinati kag ingon ana? Nga ang ending has ka nimong lipaya, bisan tuod lapas na sa makaya sa lawas, bisan tuod wala na ilabot sa bayad. Again, before tamo tapos, naa ang kalipay sa mga butang nga wala na ilabot sa bayad. Naa ang kalipay sa mga butang nga lapas na sa makaya sa imong lawas.